Ano kanimo ngalan tay? Duming Duming. Castor. Oo. Anong history kadang lupa dyan nga balikap kuno ana mo da nga hindi sa gusto nga may magsulod nga magtukod-tukod grupo kag duro tawo? Manan mo to di ato ang pag-interview mo kunaken isay-say ko kanimo. Sang una, diya iplastar ko gid ang lupa nga jadi. Bata pa ako di diya ako na hanggod. Yatag iya ka diya mga mistiso. Nga Amerikano pay mistiso bisya dumay ilang tungan ang dugo. Karon amo de ka panag-iya arindo na sa gobyerno pasto. Kakarbaw ka mga baka, kabayo. Ha? Amo de sila ka pasto mo dedi. Ti karon ay waay detong pasto pag abot bala ka patakaran ka gobyerno nga ang pigado matawan ka lupa. Di ba? Ti karon hay diya mga ako nga daan. Tumandok ako di diya ako nahanggod na tawo. Ti karon ing partida haros pagani tong kapitan nga pakaisa na karang kapitan nga gago daw hapanda ya lupa kama ka gobyerno. Hindi kami pagtawan. Na. Ti karon dang lugar na diyan katamnan ko ro ka kape sang una bata pa ko pananamda ko takagid. Ugaring hay suno nga sandaya dagauyat kagahom sa barangay. Way kat mahimo kaga ang ulo ko to abi sogeg ko. Mura ko nga ang sulod ko, ulo ko utok lang. Pero halungan mo mako, ay basi mang pante ay ikaw nga malain ni muon mo. Di akon ginagamit ko lang ang utok ko sa insakto. Ha? Ay, ti ako ginahambal insakto tanga dia. Why ka gahimo ka malain mo? So bali mo da una pati mo di kanay kap. Oo, nataka to ya tanda sa aminhan. Nag-unang abot sa kap dia. Bugto ng kapitan man sa una. Pakaisa na. Pakaisa na. Tapos daw ga na dogin ang kunanda ang bilog nga lute de. Hasta nga kamo ginaipit doon daw da. Kaya ang dalan is dalan nyo gid sa una. Dalan gid karusa pala kag karbaw kag agi. So bali dogin ang kun naman diyang lute. Iti ana ding lupa. Why sana nagtao ka reto buhay? Why? So do mo da nga sa kung mag-agi doon nga muno sikap nga dogin sa way nga nagasulod dia. Sirha na ang tawo nga nagapangayaw. Hindi na konforme nga pasudlon. Hindi na kontrol niya? Kontrolo na. Ti ang masaki ang ato daan jadi nga kung dagahimo maladang kaabuhan ko katuntuhan o kung ano gaabuso, tipo may rason masya. Nga ang tao, pa ito dapat warning nga na abi, hoy, kamo hindi kamo magbuto ka mga barkada nyo, nga maagsulod di, ay bawal di kanakon, o urliran na, butangan at ano Karatola? To sa pertao to sa highway. Mahoy da magsulod ya mga pangayaw nga tao na ano pagkakilala mo kay Kap? Ang pagkakilala ko kada to manaan mo kapitan siya no. Te ako ultimo la ako nga tao. Hindi bala may rangkot nga sa banwa sa barangay hindi bala. Pero gago. Napakagago ko insa. Hindi siya kamaan magdara sa barangay. Hindi siya kahusgar, kagamay nga mga hurusayon, pareho kanimo kung kapitan ka, ariglohon mo yung tao kung mapaariglo. Kaya kung hindi, endorse to sa pasit. Hindi ba? Amo di ada dia pati ang gusto kong mabalon. Pati kung pareho ka nga, isa't kaya pa tunon pag ito kung mahusayan mo lang kamo dito sa barangay. Ay tuya husayan mo lang kamo to. Hindi ba? Ti ana to nalain. Yan ang patakaran, ti pareho ka lang natabo. Ibalik ko. So magad na. Why siya kamaan kahimoon ko magad na? Anda nga darwa nga komplot. Dahil mahambal ko da. Kung sabon da nga himoon, hay da, para hadlokan niya tao di akanda. So gusto daw kontrolo ng tao di. May ang puder bala. Magluwas sa do ginakontrol ng tao. Ano pagiging napatuman ni Kap di sa barangay yaw? Nga do halos na do ana. Anay lang pareho ba gani kung ano ya tao di kontrolo na nga tuya magpamugon na kana hindi na sa iba. Pareho sang may magsulod nga truck ano to? Hindi pwede. Dapat? Hindi ka requesto sa iba. Sa ana. Ang lupa na isara nyo di ana pa jadi? Akong tara jadi. Okay, bali kung may magsulod to, inyo may mga produkto kamo di sulod. Dapat hindi kamo mag-arkila kay ibang hindi mag-request ka sa iba. Kana lang gid. Sa delivery ka materyales. Iya mo man may diyan nga may karga nga material kabalay gin pariya na.
Abe. Ay gusto na ka na lang? Oh, tana lang, yama, anang sarakyan, niya arkilahan mo. Gusto na dyan natin mo, baka Diyan lang. Kung ano dahil may lamber sanda dyan kao, kung conforme ya presyo na baklan mo. Hindi ka to magbakal sa iban. Daw hiniray anon gani. Amo dahil mambal ko. Okay.